I'm back, and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Kung mahilo na ba ang panahon? Hala, Ingon ana ginaturanding. oh, yun na. Pero dong James. Siya pa sali mo ang bago niya ba? Kutog yuri kami mo yung gilito kong iyaw-iyaw. Uy, yun si mga ni Day Melanie ngayong inahan. Turanding. Oo. Saan na dong James? O saan man na? Ayog biya si Chelsea nga natuog din sa emergency room. Turanding. Kay magsusi ko sa laboratory kung may result na ba sa laboratory ni Chelsea. Sige dong. Tabiyo na. Ay, taon po din dong James. Uy, taon kayo kabagang milakaw. Oh. Murag yun ang paralisado. Ay, bitaw eh. Huwag sa batubay sa kong pagutano nga. Nga na itong Madam Rica May, ang gilito kay Chelsea sa iya pagsalimuang. Dili nun si Day Melanie ang yayanahan. Ay, kaluin tao ni Day Chelsea. Inihigayon na no, nga nasakit siya. Naginahanglan gino ta si tinuod nga pag-amuma o pagpangga sa kainahan. Pero wa siya. Ay, kinsa maning? Oh, siguro yung mandi ay ni. Hello, Yugor? Sa Yogor ba ti oy? Nila ko sa ospital. Ay, doon sa kabay, gibalir ganyan na akong goriyo, Yugor. Ikaw ba ti ba? Sila sa problema no, magara-gara pa yung siya binuang diha oy. Ay, parehas mong good ta. Asa maron mo? Di ako sa emergency room, nagbantay na day Chelsea nga nakatog. Dahang pagtrapo-trapo sa umog galabakara. Kanito init pa man siya. Nagpaabot po ko kung unsay isultis doktor. I-admit ba ni siya o dili? Wala na ko diha. Sige, diretso diri ha. Ayaw paghapit-hapit. Asa mo ko magpitapit oy? Kamor may akong tuyo diri. Di ba? Maninggi ay manggod ka. Nalapo ka naman ang giay ha? Oy, gibaoran dalang ka. Kay what is mananggi ay? May magian ka ba yung mga lalaking pasyente? Bawal mananggi. Ano naman yan ti oy? Ano ko managilog itong pasyente diri? Huwag babae. Managilog itong pasakiton? Ay, mananggi na ito. Ganit ka bisag. Napas punirari. Hindi ka mahadlok ng kagon. Ilo ba ti oy? Patuyang ka lang ta. Asa mo na pitabularya te? Tuwara lagi. Ay, siya magkabidyahan na siya, no? Tupon ay. Doon ako! Dong James. Yapas ka man ako din sa may laboratory turanding. Imo mga gibiyaan si Day Chelsea dito sa ER. Ay, kuan. Tuwas guriyo dong. Ako sang kuan gipapulihan na ron nga. Gipapuli na ko siya ba aron nga hiyunta ka. Ako magkuntong gitawgan o gipaapas din hiya aron nga makatabang-tabang pa. Mao ba? Hmm. Naghasol pagi kaniya. Sa nang orasa. Hapit na alas 2 sa kadlawon sa akong relo. Ay, kuan ka nang okay ra magudong. Aron nga makarelax pug ka ba. Pwede ka makapiyong-piyong kung asa ka magpahimutang. Pwede rin dito sa masakyanan. Pukawan lang ganamog. Kung ang mangita ang doktor o kung doon ay kinahanglangan. Okay ra man gud turanding. Wala problema. Kaya ra ni nako. Ay, dili ko eh. Lahirig yung may makaalalay ni mo dong. Kaya, was day Melanie. Ay, kuan ka naman. Sorry dong ha. Sorry kayo. Oy, kaso turanding. What yung result at laboratory ni Chelsea? Wa pa. Pero may ingon sa midtake nga karon ko lang taon. Ang lingkod sa
Ay, ako na lang kay magpaabot dong. Pawala dito sa masakyanan. Kinao. Na gamayon ka man og mata, pero misamot ka gamay doon sa imong kuan, imong duka na kaayo ka ba? Sige lang, good. Ako na lang magpaabot din ito, Landing. Mayo lang mahibaw dayon ako kung unsay resulta sa laboratory ni Chelsea. Pero dong, Pero ikaw tingali ang angay nga mo relax una dito. Ano naman ko ini? Kaya rin nila ako. Huwag kaya angay kabalakan. ah, Kadit kay may gawas ng in charge. Ang resulta na ka na iyang da. Sir, excuse me. Sir. Ako na itong nag-inquire ni mo ganina sa resulta sa laboratory test sa akong anak, Chelsea Enriquez. Kumusta ang resulta, sir? Ha? Sir? Si Doc nalay mo istorya ni mo bahin ani sir. Siya nalay mo pasabot nimo sa result sa laboratory nga gimo para sa imong anak sir. Sige. Salamat, sir. Unsa to tituran? May infection na ang dugo ni na Chelsea. may pons doktor nga napasabot itong James resulta sa laboratory test ni the Chelsea. Naganipod na bakterya ang ihis gwapa. May gamay nga bakterya ang ihis gwapa. Padong napugo na si UTI. Wala no? Mm. Unsa to ti? UTI? UTI. Umibig tapos iniwan mo na? May tapos iniwan. Pwede ay, Unsa? UTI? UTI. Ala Tulo ra ka liter, may sumpay. Sa sumpay ba? Mura mo na sa kaliter gud nga kuwang, mangingon ko nga UTI para pag makuplito wag usa. Ay, kaahag ni mo guriyuha ka. Mananggi ay yung ka ay. Kasabot ko na iyabagag ka kung noon sa rin pasabot ni mo anak. Ay, malanggi ay pud siya, we. Ganahan pud siya. Ay, Namay, bastos ni. Alex, sumpay gi. Iklaro rin kayo unsang itrahang gusto ni mo ako sumpayan ti ha. Ikugan yung ka. Ako sumpayan ti ha. Asa man? Sumpayan ako UTI, pula na ako ako sa Unsa away? ay na lang, we. Sa baga di away? Ikugan yun. Si Turanding na nagpaibaw na ko pre James na hospital sa Chelsea. O maong ni ako. Mao ba, pre? Salamat sa iyong pagkani. Yasol pag hindi mo imong kagalingon. Hasol ba eh? O ang kaglayang tao? Kinugos ba yun anak ko? Matod ni Turanding, pwede naman ko nung dili admit si Chelsea. Ingon sa doktor. Ang importante nga matultol lang yun sa pagtumar ang iyang tambal. Mga bitaingon sa doktor, pre. Pero naniguro lang ko. Kay kung simba ko, taki ka na po niya siya. May nanganiarak ko sa ospital aron nga magkatiman dayon kung doon ay problema. Aw, hinuon po. Pero, masa mo itong giingon ni Turanding? Giingon? Ngon sa? Kuan? Ang ngan man kuno ni Recame mo'y gilitok ni Chelsea. Dihang nagsalimu ang kini. Pre? Dinara to sa iyong kainit, pre. Mao magikuno na. Ingon pa sa doktor. Oh, good. Pero, anong dili man ang nga ni Marimilani ang iyang gilitok? Anong ang nga man yun ni Recame? Di na lang tingali nato na hatagan pagibugaton, pre. Di na lang to sa iyang kainit. Sa infection nga iyang naangkon sa resulta sa iyang laboratory test. Aw, maupod. Pero dili ba? Wala siya mapakita ni Chelsea dito sa eskwelahan ini? Oh, James! Dong! Eh, si Turanding. Nagdagaman Ginoo. pa ingon din eh. gano man ka ha? Turanding? Ngano? Kwan, Asay problema Turanding? May nahitabo ba? Ngano imo mang gibiyaan si Chelsea dito sa iyong kwarto? Di ba gignan tabang ka? Nga ayaw lagi na siya biyahe dito?
Ano ka? Oh, sorry, Dong James. Wala yung problema. Ay lang, kakuyaw, good. Okay na si Chelsea. Sigurado ka, Toranding? Ay, oo, ay, sureness. Unya, ano, nagdali mo kasi pagpaingon na mo din eh. Mao. Kasi tayo di man makuyawa no mapalaka na. Oh, kanong, si Madam Reka Dong James Baldwin. To sa sud sa kwarto ni Chelsea nining ospital. Ha? Unsa? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!